Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakata mama ami ako masaiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Natigan si Rasulullah, ya Rasulullah, awsini. Hayatigin Rasulullah na pangusiyat yakong ka. Gaya so, andi ni ba na napakaya request mambu sa begitu tanong, kebubayaan yan ad na din di makapangusiyat. Na giya sa katawa mama mi kataling umako Rasulullah na tigyan aya Rasulullah pangusiyat yakong katigyan. Nanto na Peter o Rasulullah tigyan ala taghdab. Ayam anan yan na dikap kirarangiti. Nagyan ko to mama nagkapakaya dan yan tanto kasabut yagyan ko to kater o Rasulullah na pipurmanan yan no to. Piripiripit yan si ko Rasulullah at tigyan aya Rasulullah awsini. Hi Rasulullah at tigyan na pangusiyat yakong ka. Kung dinabgi akong ka sa mga tuma, na tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay nisumbagian ng mamperuman, la taghdab dikap karangiti. Niya panutulanan o Imam al-Bukhari. Sa manuto na ay ini pangusiyat no Rasulullah, nagyang ko to adiron kap karangiti lalayon. Na, so Allah subhanahu wa ta'ala na isa mi alwin yan, ang mga tawa titiagaran yan, nagutitilag din yan sa ikosurga. Nagyan ko tuwatigyan والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Kaya mana niyan na pada titiagaran wallah apakah sulbihan sa iko surga nagyan ko to mga tao pagkagenggeniran nagyan ko to o tagiran katigriran nagyan ko to rarangitiran nakna baru butaman ka maapaniran so mga tao amya kasalakiran na kebabayaan siran wallah ang kaino to nakagiginan ang mga tao at ito mipipipya. So Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah na ayakabasan yan na tigyan aswatigyan surarangit na mapapakaliyon yan agyang kuto ataw si eko limite adin yan din katawan o anto na idin yan di matero na bu anto na imapanggalabakyan na si atigyan ko kababaliyon yan ang malalalim aya papanayaw niyan nagyang ko to tabang wallah nagyang ko to babidian na sabab si isagyang ko to miya kataba nagyang ko to rarangitian na danyan matigr na mimbaluis kanyan ang makalalalim miya kasubra gyang ko to kabayan ang makwan yan na mimbaluis kanyan palalalim na ay imantuanan na yun yan nagyang ko to rarangit wallah nagugyang ko to siksa yan ginan mga uripan wallah mga Muslim sa kita no na igiraman no to tanto tanong kirarangitan na aya insan na Rasulullah na upama ka makatitindig ka na untud ka. Why? Udi na paganayron na pagabdas ka. Na udi kada na makatitindig ka na untud ka. Na udi pun kada na iga kabuden. Na tigrang kadno to ka insyaallah na kadabuto kaya mas margan nagyang ko to kibulog agyang ko to kita naan sa ikurarangit na so resulta niya ni problema. Na suka sendit si ikorian na da banyan kipantag na tumu matigir ka gyang ko to rarangit ka na ayam mambuuna neon ka nagyang ko to balas wallah ayam mambuuna neon ka nagyang ko to tabang wallah nagyang ko to babidr ka Allah subhanahu wa ta'ala si sagyang ko to akababaluin ka akasasalimbutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد mga uripin wallah mga Muslim penintano sa ikwallah agyang kaya di tanu di kapaguyug-uyug si sagyang kaya dunia na pakambarakat ng kita no kaya pakandakalan tanu wallah nagyang kuto mga limo yan lakan niya katano nagyang ko to paminto risky na ay risky niya katano nagyang ko to mga risky mga halal na awat ng tanong niya si sagyang ko to mga risky haram nagu iawat yan katano nagyang ko to mga tiyuba nagyang ko to mga siksa pamakabagur no wallah nagyang ko to di katano pamakarag nagu andini pamakasurgaan wallah nagwikali mo yan nagyang ko to mga lukstano mga pagaritano mga watatano tiarima yan mindud ci irkanian mindud sa tangan yan
mga pagarikulay ang mga Muslim mababa inangka nagupakata demerkano ang mga pagariakan ng mga Muslim. Yung kutua katuro mga imam dataro Imam Ibn Sirin ako so Imam Al-Auza'i rahimahumullah at tigiran inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Mata na tigiran agyan kanan ilmu na ginan iagamang ka na imulangin ka pipya atasing ka pipya impiding ka pipya agyan kuto kakuang ka sa ilmu kasugub ka sa ilmu kagi upun maribat agyan kuto kasugub ka sa ilmu na aya din kabinasa nagyang kuto din kad ikapagagama na upun mabinas agyan kuto din kad ikapagagama na ayad na inantiyor ka nagyang kuto kawiyag-uyag ka sa agyan kaya dunya na ayad na abininasan ka nagyang kuto abubulus ka si salungan na mauri. Ginan mga uri panullahi tanto importante agyang kuto andi ni ba na kasya tano sa iko kapaganad tano sa ilmu kapsagub tano sa ilmu asigura doon tano aya kasagban tano sa ilmu nagyang kuto mga tao aya imbagayran na kita no ilmu naso tito kislang tano sa maliwanag kisul tano sa surga nagusigura doon tano aya mga tao sugban tano sa ilmu na mga tao ang mga patiis maanan yan na panananggilaan niran agyong kuto ba aya papakapuun sa ngari iran nagyang kuto katiro akabukagan kagiya sunso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mitiroon pakataling umaamasa sa iku mga Muslim giyang kuto masa na bituan yan sa sanawatun khadda'at aya maanan yan na mga ragun tagakal aya bunta lagi yung kuto masa atigu mga ragun atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya di ipangim benar no mga tao nagyang kuto mga bukog na aya di ran di ipakambukogan nagyang kuto mga tao ang mga patiis aya tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam absarigan no mga tao nagyang kuto ang mga munafik ang mga traidor na aya di ran di ipakap munafikan aya di ran di ipakatraidor na so mga tao akika sa sarigan masanan adi kapalaguyan kasuncho Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mitiroon na pamakabang kadin prasa magyang kaya masatano na datar o baron kailay agyang kaya kater Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ginani kailangan na umani sana siapa niya na ginawa niyan siapa niya sa pamilya niyan o ba andi ni ba na madedeg may sabab si isagyang kaya berang-berang apken giran mga katero ay pumbang sa isagyang kay Islam na nakailangan na mailay o anta agyang kaya mga tawa di itero bubad na giisilan so Peter Rasulullah na aya sipatiran na da bakiran arga o kapamukag kaasarbu ka mapakasuldiran agyang kuto kabayairan amisuldiran sa iku mga tawa mga kapitiran mialoy puno Rasulullah agyang kuto tigian ayat mata na tigian ayat tigian pinakaipkalkakan ubar kanu makataling umah nagyang kuto mga tao di makipaguluan o di na papaguluanan amudilun ay maanan yan na pendedeg niran agyang kuto mga tao apugnut kiran hadithanan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang kanadua dakan pamati aso mga Arabikian kapakatas nagyanan imaanan yan sa maranong sabab pro na parehalaan tanong so mga ginawa tanong parehalaan tanong so mga pamilya tanong siguro doon tanong aya keunutan tanong si iko mga ulama na so mga ulama ang mga patiis disiran di itero disiran di imanulon narano niran si iko pagtaw sa di iran kadedeg nagu ungaya iran si iko pagtaw sa kalo-kalo na langon makas lang sa maliwanag so pagtawiran na langon mamakasurga agyang kaya pagtawiran ginan mga uri panullah panintakwallah apiapan mabuba agyang kaya mga bijutan no na pagkakuan sa guna ay importante na yung kutwa kabasa ko umani sa akin na bigan wallah sa mapia pamimikiran
Agian kanan apa pemikiran ka, agian kanan akal ka ini bagair ka wallah, na udin kanan usara, na kisul di kaanan si iko naraka. Ang kaino to, nakagiya limu anan wallah, ini bida kaun wallah sa kinibganian kaun nakagidang kausara, ka mimbeluy ka anday ni ba ana muqallidun a'ma, ay maana niyan na buta, adin yan din perasa managiyang kutu adin yan ingalabakan. Na dito mamu isabab, ipakasul din utos iko naraka agyang kutu adan yan kausara si sagyang kutu akalian. Balasang kanu Allah sa madakla mapya, nagu pangintano sa iko Allah ayat din niyar katano di pakandaklan agyang kutu limo yan, taufikan tanong niyan na aya di tano di manggalab nagyang kutu nganin mga galbo kay kasuswati ano kitano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.